guys, madang adlaw ni dyan kanan. So karong adlaw guys, ikan karatos ubos ng palit ko og saging among isnak. Kamera day daring Aliana, tatay og si Kuya Ray kay sinanay ning Simba. Si Tiali wa pa na uli. Ay na papari mga snack ko. Tay! Kape na ka? Hindi ako kumusta tayo. Ayun sayang-sayangi ha. Hay sa kanila dali. Hi. Sik papari ko. Papari agda ha. Nami ka ni. Nga anta guys. Amari tayo nga guys. Ibabaw guys. Yak. Adi di ay. Atos basketball am. Ato amo aputi. Kay ko am. Ganihara magpare ng labay. Mga alas 8. Triumpo. Sakto ba ko? Nami away. Dag ko yung saging. Yun na! Mingaw dari mingaw. Love you. Hi, Ralagi. Hi. May sing-singgit. Tanaw ko ito niya, babaw guys. Kay by cluster man. Cluster 1 man mi. Ija ay may dag pagkaon at ito naman ni Uto. Harina man siguro ni. Gipalot sa harina. Diurot na yung imong gatas gani aday. Si nanay si Manang dahil Simba. Nanay si Manang. Lami ka, init-init pa. Naman ko namahaw. Ano na yung mamahaw? Ang lamisa kayo, nagliki-iliki. Ang mahalar, bilid ni. 21 mil ng lamisa ha. Hindi, liki-iliki. Sarap po guys. Your game nga pagahimoon, kamo na mantigo, welcome mo dire. Doon na tayo pagkaon. Doon na tayo pagkaon diha og palihog. Dare. Naog palihog ko kuha niya nga napay pagkaon sa matag lamisa. Diha sila dire si kuha na ato mga opisyalis. So, panadyon ta. Doon na ipaduwa si Dia. So,
Di ay Melchor. Melchor Botihin, moderator. Palihog. Di ay 1,000 sa atong punong barangay Kapitan Leonidas Olaguer nga para sa parlor game ug di mahurot sa parlor game nga premyo adto sa general fund nga ikuan ipon. So dasigan nato basibang pakpak atong barangay Captain Leonidas Olaguer. Wa ta kahibaw dari pod sa tuban. Be. Wa man gyapon humanto si Aisa dunay paduwa niya. Ijang isa kaganta nga sensiyo. Ijang isa buwag din sa atong basketball court. Kitang tanan mga bata ra ba day? Bata ra! Mga bata ra. Pila edad? Basta bata! Basta bata pa. Okay. Musabuwag siya sensiyo. Mura og giabono nga urea ija ay papunit sa mga bata. Ang mudaog ang kinadaghanan nga mapunit kwentahon to. Adto ni siya mo kwenta apremyuhan pa. So, music maestro, dai, anda ba imong sensiyo? Na, damag na! 752. O ang ikatulo, mao ang cluster 9. Sa ilang kwarta na 2,857. Sunod ang cluster 10. Cluster 10, ang ilang kwarta abot of 1,842. Gisundan dayon sa ang ikalima ang cluster 11. Ang ilang kwarta na kantidad of 1,756. Sunod dayon ang cluster ang ikaunom. Cluster 8. Salamat lawas Ginoo. Ang kwarta 1,553. Ang ikapito mao ang cluster 12. 1,367. Ang ikawalo cluster 1. 1,235. Ang ika-9 cluster 7. 933 pesos. Ang ika-10 na cluster 3, 564 pesos. Ang nakakuha sa ika-11 cluster 2, 390. O ang 12 ika-12 cluster 4. Kani sila, nagtago-tago na ni sila. Pila ning ila? 150? 150 pesos. Mao na to. Daghan, dadong salamat sa inyong mga kwarta. Na, Asipa. ano?